Sa nagpadayong mga eksena sa mga lihim ni Orduha, padayong gipangita sa mga naglangkob sa Mission Orduha ang uban pang mga hiyas ni Orduha. Samtang si Jem ug si Greg padayon nilang gipangita si Onyx aron kini mapungan sa iyang plano nga maangkon ang mga hiyas ni Orduha. Apan nakitaan sila ni Onyx, hinungdan nga gigamit ni Onyx ang korona ni Orduha aron sila mapildi. Unsa ka ang gamiton nga depensa nila ni Jem ug Greg batok kang Onyx? Sayra nato unya sa mga lihim ni Orduha pagkahuman sa 24 oras. Samtang sugod unya atong masaksihan ang bagong kapuso program nga Hearts on Ice. Pagabidahan kini sa Sparkle actress nga si Ashley Ortega isip Ponggay ug ni multi-talented actor Zian Lim isip Enzo. Ang sugilano ni Ponggay magsugod sa iyang pangandoy nga mamahimong usa ka figure skating champion ang gipangandoy kaniadto sa iyang inahan nga si Libay nga pagabidahan ni Ami Austria. Masayran usab nato ang love story nila ni Enzo ug ni Ponggay. Mga kapuso, at ang world premiere sa Hearts on Ice sugod niya sa alas 8:50 sa gabi sa GMA ug sa alas 11:30 sa gabi matag Lunes hangtod sa Huwebes ug sa alas 11 sa gabi matag Biyernes sa GTV.